Mga 148 BC didto sa yuta sa Shilom si Propeta Abinaday mibadlong ni Haring Noah ug sa iyang mga pari tungod sa ilang kadautan. Si al mga tigulang mituo ug mieskapo human ang hari mihulga sa iyang kinabuhi. Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Pangurog ug paghinulsol sa inyong mga sala. Ug hinumdumi nga diha lamang og pinaagi ni Kristo, kamo maluwas. Kung kamo mutudlo sa balaod ni Moises, itudlo usab nga kini usa ka paghulagway sa mga butang nga moabot. Alma. Kini si Alma. Siya nagtudlo sa mga pulong ni Abinaday. Palihog, gusto kaming masahid sa nahitabo. Sa unang pag-anhi ni Abinaday nga ri kanamo, siya mipasidaan kanamo sa paghinulsol ug pagbalik sa Ginoo. Karon sa iyang pag-anhi, miingon siya ang Ginoo mobisita kanato sa grabing kasuko, nga kita dadon sa pagkaulipon ug pamatyon. Abi ninyo, dihang si Noah nahimong hari, wala magsunod sa mga pamaagi sa iyang amahan. Wala siya magtuman sa mga sugo sa Dios, apan naglakaw siya sunod sa mga tinguha sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Og siya adunay daghang asawa og puyo-puyo, og misugo siya sa iyang katawhan sa pagbuhat og sala, og pagbuhat ni ana nga sa lawayon sa pananaw sa Ginoo. Og mibuhat sila og mga malaway nga buhat og tanang matang sa kadautan. Og mipahamtang siya og buhis nga ikalima nga bahin sa tanan nga ilang gipadang iya aron ibuhi sa iyang kaugalingon, og sa iyang mga asawa og mga puyo-puyo, og sa iyang mga pari, og sa ilang mga asawa og mga puyo-puyo. Kay iyang giusab ang mga kalihukan sa gingharian ug gipapahawa ang tanang mga pari nga gipili sa iyang amahan ug mitudlo og mga bag-o puli kanila nga sila gibayaw sa garbo sa ilang mga kasing-kasing. Oo, ug sila gibuhi sa ilang pagkatapulan ug sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa ilang imoralidad. Wala sukat sa atong kasaysayan nga kita dunay hari sama kang Noah.
Siya'y usa taliwala kanamo iyang ngalan si Abinaday ug nagsugod siya sa pagpanagna. Si Abinaday, sa pagpanagna, niini nga akong katawhan. Kay gipatig-an nila ang ilang kasing-kasing batok sa mga pulong sa Ginoo. Wala sila maghinulsol sa mga dautan nilang buhat. Og busa, miingon ang Ginoo, mahitabo nga kining henerasyon. Tungod sa ilang kadautan, dad-on sa pagkaulipon. Og ang kinabuhi ni Haring Noah hatagan og bilig gani sama sa sapot diha sa init nga hudyo. Kinsa ka nga muhukom ka namo? Oo. Gawas kon sila maghinulsol. Ang Ginoo mulaglag kanila sa ibabaw sa yuta. Gani magbilin sila og talaan ug ang Ginoo muampig niini alang sa ubang nasod nga manag-iya sa yuta. Dada siya atubangan sa hari. Akong hari. Akong hari. Nagdala kami og tawo sa imong atubangan. Kinsa na nagnaog dautan mahitungod sa imong katawhan. Sa imong katawhan. Og nag-ingon nga ang Dios mulaglag kanila. Og sab, nanagna siya og dautan bahin sa imong kinabuhi. Og nagpakaron ingnon siya nga ang Ginoo ang misulti niini. Og siya miingon nga tanan kini moabot kanimo. Gawas kon ikaw maghinulsol. Unsa kadako ang kadautan nga imong nahimo? O unsa kadako nga mga sala ang nabuhat sa imong katawhan? Nga kita pagasilutan sa Dios? O hukman ni ining tawhana? Ibalhog siya sa bilangguan. Kinsa kini nga Abinaday nga ako ug akong katawhan iyang pagahukman o kinsa ang Ginoo nga magdala og hilabihang kasakit sa akong katawhan. Dadaa siya aron atong sukit-sukiton. Unsay ipasabot sa mga pulong nga nasulat og gitudlo sa atong mga amahan. Nag-ingon, unsa kanindot diha sa kabukiran ang mga tiil nga nagdala sa balita, nga nagmantala sa pagigdait sa kaluwasan, nga nag-ingon ngadto sa sayon. Ang imong Dios nagahari og tanang kayutaan makakita sa kaluwasan sa atong Dios? Kamu ba mga pari? Og nagpakaaron ingnong nagtudlo. Og pagsabot sa espiritu sa pagpanagna. Apan nagtinguhang mahibalo gikan kanako sa unsay ipasabot niini. Alaot kamo tungod sa pagtuis sa mga pamaagi sa Ginoo. Kay kun kamo nakasabot pa, kamo wala magtudlo niini. Wala kamo mo gamit sa inyong kasing-kasing aron makasabot. Kamo wala magbaalamon. Unsay gitudlo ninyo sa katawan? Among gitudlo ang balaod ni Moises. Kun mao, nganong kamo wala maghupot niini? Nganong nagpahilo na kamo sa mga katigayunan? Nganong kamo nagbuhat og malaway uban sa mga babaye nagbaligya sa ilang dungog og nagpakasala? Nga ang Ginoo nagpadala kanako aron sa pagpanagna batok ni ining katawhan. Kamo nasayod nga ako namulong sa kamatuoran. Og kamo angay nga magngurog sa atubangan sa Dios. Og mahinabo nga kamo hampakon tungod sa inyong mga kadautan. Kay kamo nag-ingon nga kamo nagtudlo sa balaod ni Moises, o kung sa inyong nahibaluan, mahitungod sa balaod ni Moises. Ang kaluwasan mo abot ba pinaagi sa balaod ni Moises? Unsay inyong ikasulti? Ang kaluwasan mo abot pinaagi sa balaod ni Moises. Ako nasayod nga kung kamo maghupot sa mga sugo sa Dios kamo maluwas. Oo, kung kamo maghupot sa mga sugo nga gisulti sa Ginoo kang Moises sa bukid sa Sinai, nag-ingon. Kamo dili magbatunog lain nga Dios sa akong atubangan. Kamo dili magbuhat og bisan unsang kinulit nga larawan o bisan unsa nga may pagkasamang butang nga anaa ibabaw sa langit o ubos sa yuta. Nabuhat ba ninyo kini? Wala, kamo wala. O kamo nakatudlo ba niini nga katawhan nga sila kinahanglan mubuhat niining tanan? Ipalayo kini nga tawo og patiya siya kay unsa ang atong buhaton kaniya kay siya buang. Ayaw ako og gikapa.
Ang Dios mo hampak kaninyo kung mo dapat ang inyong mga kamot kanako. Kay ako wala pa makasulti sa gisugo kanako sa Ginoong nga isulti. Ni ako wala pa makasulti ni anang inyong gihangyong nga akong isulti. Busa, ang Dios dili mutugot nga ako manlaglag ni ini nga higayon. Kamo nakakita nga kamo walay gahom sa pagpatay kanako. Busa akong mutapo sa akong mensahe. Og ako mibati nga kini misamad sa inyong kasing-kasing. Tungod kay ako misulti kaninyo sa tinuod bahin sa inyong kadautan. Og ang ako mga pulong nakapahibulong, og nakapatingala kaninyo. Og nakapasuko. Apan ako motapos sa akong mensahe. Og dili sa payan asa ako mo paingon. Kung ako maluwas, apan kini ang akong isulti kaninyo. Kung unsay inyong buhaton kanako, human niini, mamahimong sumbanan o pagkasama sa mga butang nga moabot. O karon, ako muhatag kaninyo sa nahibilin sa mga sugo sa Dios. Kaya ko mibati nga kini wala mahisulat sa inyong mga kasing-kasing. Kamo dili mo gamit sa ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pasipala. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagbalaan ini, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron manghataas ang imong mga adlaw sa yuta. Kamo dili magpatay. Kamo dili manapaw. Kamo dili mangawat. Kamo dili magsaksi o bakak-batok sa inyong silingan. Kamo dili magtinguha sa asawa sa inyong silingan. Kamo nakatudlo ba sa katawhan nga sila kinahanglan mubuhat sa tanan alang sa pagtuman ni ini mga sugo? Tanawa ako moingon kaninyo. Wala. Kay kun kamo nakahimo ang Ginoo dili unta musugo kanako sa pag-anhi dinhi. Og sa pagpanagna og dautan mahitungod ni ini nga katawhan. Giingon ang kaluwasan mo abot pinaagi sa balaod ni Moises. Nga kinahanglang maghupot sa balaod ni Moises karon, apan ang panahon mo abot nga dili na kinahanglan nga maghupot sa balaod ni Moises. Ang kaluwasan dili mo abot pinaagi sa balaod lamang. Og kun dili pa tungod sa pag-ula, diin ang Dios sa iyang kaugalingon mohimo alang sa mga sala o sa mga kadautan sa iyang katawhan. Sila siguradong malaglag. Wala ba si Moises managna ngadto kanila? Mahitungod sa pag-anhi sa Mesiyas? Og nga ang Dios mutubos sa iyang katawhan? Oo, og gani ang tanang propeta. Kinsa na nagna sukad ang kalibutan nagsugod. Sila wala ba mamulong og kapin og kulang bahin ni ini nga butang? Sila wala ba mag-ingon nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan? Og modala diha kaniya sa hulagway sa tao? Og mulakaw uban sa dako nga gahom sa ibabaw sa yuta? Ang Dios iyang kaugalingon? Manaog taliwa sa katawhan? Oo. Og modala diha kaniya sa hulagway sa tao? Og mulakaw uban sa dako nga gahom sa ibabaw sa yuta? Wala ba usab mag-ingon ang mga propeta nga siya mo pahinabo sa pagkabanhaw sa mga patay? Og nga siya sa iyang kaugalingon, kinahanglan daog-daogon og sakiton? Oo. Gani si Isaias wala nag-ingon. Siya mipasan sa atong kagudanan og midala sa atong kasubanan. Og niana kita mitahod kaniya nga gibunalan gihampak sa Dios og gisakit. Apan siya gisamaran alang sa mga kalapasan. Siya gibunog alang sa atong mga kadautan. Ang pagpantun sa atong kalinaw diha kaniya. Ug uban sa iyang mga labod kita giluwas. Tanan kita sama sa karnero nang nasaag. Kita nasaag matag-usa sa iyang kaugalingong dalan. Ug ang Ginoo mipahimutang nga nakaniya sa kadautan natong tanan. Sa diha nga ang iyang kalag na himo nga usa ka halad alang sa sala. Siya mapasan sa ilang mga kadautan. Ako manghinaot nga kamo makasabot nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan. Ug mutubos sa iyang katawhan. Kay siya nagpuyo diha sa lawas. Siya pagkatawgon nga anak sa Dios. Kay kung dili pa sa katubsanan nga iyang gihimo alang sa iyang katawhan, nga giandam sukad pa sa katukuran sa kalibutan, ako moingon kaninyo
Kundili patungod ni ini ang tanang katawhan siguradong malaglag. Ang panahon mo abot nga ang tanan makakita sa kaluwasan sa Ginoo. Nga ang matag nasod, kaliwatan, pinulungan, o katawhan magkakitaay. Ug mo kumpisal sa Dios nga ang iyang paghukom mga makiangayon. Ug karon, kung si Kristo wala pa muanhi sa kalibutan, wala unta ang katubsanan. O kung si Kristo wala pa mubangon gikan sa mga patay, o mubugto sa mga higot sa kamatayon, nga ang lubnganan walay kadaugan, o ang mga kamatayon walay kahapdos, wala unta ang pagkabanhaw. Apan adunay usa ka pagkabanhaw, busa ang lubnganan walay kadaugan, o ang kahapdos sa kamatayon, gituhop diha kang Kristo. Siya ang kahayag o ang kinabuhi sa kalibutan. O kahayag na walay katapusan. Na dili gayud mo ngit-ngit o usab usa ka kinabuhi na walay katapusan. Nga wala na'y kamatayon. Bisan kini nga mortal mahimo nga immortal. Og kini nga madunuton, mahimo nga dili madunuton. Og dadon aron mobarog sa atubangan sa hukmanan sa Dios. Aron hukman kaniya, sumala sa ilang mga buhat, kung sila maayo o kung sila dautan. Og kung sila maayo, ngadto sa pagkabanhaw sa walay katapusan nga kinabuhi og kalipay. Og kung sila dautan, ngadto sa pagkabanhaw sa panghimaraot. Og karon kamo dili ba angay nga mokurog og mohinulsol sa inyong mga sala? Og mohinumdum nga diha lamang og pinaagi ni Kristo, kamo maluwas? Busa kung kamo motudlo sa balaod ni Moises, usab itudlo nga kini usa ka paghulagway ni adto nga mga butang nga moabot, nga ang katubsanan moabot pinaagi kang Kristo ang Ginoo. Kinsa mao gayud ang amahan sa kahangturan? Amen. Patya siya! Akong hari, palihog. Mituo ako sa mga pulong nga gisulti ni Abinaday. Nagpamatuod siya sa atong mga kadautan. Ayaw kasukokang Abinaday. Itugot nga mo biya siyang malinawon. Palayasa siya! Hari nga, palihog! Paminawon nato kining tawhana. Nagsulti siya sa kamatuoran. Patya ang pari nga si Alma. Patya siya! Ibalhog siya sa bilangguan. Abinaday, aduna kami ikasumbong bato kanimo, og ikaw angay sa kamatayon. Kay ikaw miingon nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan. Tungod niini, ikaw pagapatyon. Gawas kon ikaw, mubakwi sa tanang mga pulong nga imong gipamulong nga dautan mahitungod kanako og sa akong katawhan. Ako dili mo bakwi sa mga pulong nga akong gisulti kanimo. Kay mga tinuod kini. Og ikaw masayod sa pagkamatuod niini, nga ako mitugot sa akong kaugalingon, nga ako mag-antos sa imong mga kamot. Ako mag-antos bisan hangtod sa kamatayon. Og ako dili mo bakwi sa akong mga pulong. Og mabarog kini nga usa ka pagpamatuod batok kanimo. Og kun imo kong patyon, ikaw mo paagas og inusinting dugo. Og kini usa mo barog nga usa ka pagpamatuod batok kanimo sa katapusang adlaw. Nagsulti ba siya sa kamatuoran? Ang mga paghukom sa Diyos maabot ba kanako? Oo!
Dada siya aron ipapatay. Tanawa, sama sa inyong buhaton kanako. Ipahitabo usab sa inyong binhi. Kadaghan ang mag-antos sa mga sakit nga akong giantos. Kasi sila mituo sa kaluwasan sa Ginoo nga ilang Dios. Dayon ko mo mag-antos sama sa akong pag-antos. O Diyos, dawatang akong kalag. Dawatang akong kalag. Si Abinaday gipatay. Tungod kay dili niya ilimod ang mga sugo sa Dios. Nasilyohan ang kamatuoran sa mga pulong agi sa iyang kamatayon. Si Abinaday miingon nga si kinsa kadto nga nakadungog sa mga propeta ug mituo nga ang Ginoo motubo sa iyang mga katawhan ug nakalantaw ni ana nga adlaw alang sa kapasayloan sa ilang mga sala. Kini mao ang iyang mga binhi o sila ang mga manununod sa gingharian sa Dios. Kay kini mao'y kinsang sala iyang gipas-an. Kini mao sila kang kinsa siya nagpakamatay. Aron pagtubos gikan sa ilang mga kalapasan. Ani ang katubigan sa Mormon. O karon, kay kamo matinguhaon sa pag-ipon ngadto sa panon sa Dios ug pagkatawgon nga iyang katawhan ug sa pagtambayayong sa mga alantuson sa usab-usa aron kini mugaan ug andam nga magsubo uban adtong nagsubo ug sa paghupay ni adtong nagkinahanglan sa kahupayan ug mobarog ingon nga mga saksi sa Dios sa tanang panahon ug sa tanang mga butang ug sa tanang mga dapit nga kamo maanaa bisan hangtod sa kamatayon nga kamo unta matubos sa Dios ug malakip ni adtong diha sa unang pagkabanhaw nga kamo makabaton og kinabuhi nga dayon. Sultihan ko kamo kun kini ang tinguha sa inyong kasing-kasing nganong dili kamo magpabunyag sa ngalan sa Ginoo isip saksi nga kamo misulod sa pakigsaad uban kaniya nga kamo mag-alagad o magtuman sa iyang mga sugo nga siya buhong nga mobubo sa iyang espiritu diha kaninyo. Alma, kini ang tinguha sa among mga kasing-kasing. Hilam, ako magbunyag kanimo nga may pagtugot gikan sa labing makagagahong nga Dios. Isip pagpamatuod nga ikaw nakasulod ngadto sa usa ka pakigsaad uban kaniya. Sa pag-alagad kaniya hangtod nga mamatay sa mortal nga lawas. Og ang espiritu sa Ginoo mububo diha kanimo. Og siya mohatag og kinabuhing dayon. Pinaagi sa katubsanan ni Kristo kinsa siya miandam gikan sa katukuran sa kalibutan.